Hi, mga unoy, karong adlaw magpili ko aning saging among saloon. Kay ngulay bunsalo ani among dungagon. Ang bunsalo ibilin dire. Ito sang patuluon kay daw mang tagok. Mausik magupon og daghanon nato paglungag dan og di mahurot. Sayang man dan. May dati baboy, wa puti baboy. Di sa to pa maglungag ta sa ginagmay. Then karon magsugo na may pungse. Karon may bunsalo. Magpili lang jud ani kay matinday na imong salo ani ron. Mata mo ka og bunsalo. Ay di nagbalik. Ano yung pagbalik ni? Hindi ni ayong pagbalik, masin na imong salo. Di ka kakita. Di may kakaon ani ron. Dili makakaon ta. Di may kakaon ani mga lumag. Oo, ako kakuan ng bunsalo, oh. Wala ikaw? Wala naman. Pada bago pada ganing ibong salo ng kadina. Kasi timailhan la. Ha? Ang bunsalo. May ito man gunong bunsalo god. Kani wala mga puti raman, oh. Man? Oh. Puti raman siya. Kada puti ra wa na bunsalo. Oh. Puti man. Jackpot. Huwag ka nang ito, bunsalo di ay. Oh. Bunsalo. Bunsalo, mo ito. Oh, kani mo ibong salo. Oh. Itong delikato na kaya rin magklaro din mo. Mo na ibong salo. Nga ni. Oo. Ito. Na dia. Pag matay baboy, nagla pa'y baboy, kalung ago na para baboy. Wala may baboy, di. Lain nung na, pakaw ng karabaw. Pakaw ng karabaw ni. Pakaw na go, mga gagmay pa. Kaning kamo, mga gagmay pa akong mga anak. So kayo ni mga ugsaging. Labi na na mo. Kinaham kayo ng mga saging. Kinaham kayo ng mga saging. Bisag ako, napa ko ngipon sa una. Ganahan dyan kong saging mukaon kay nakay ginamos, nakay suka, isang ni mong sili. Ngayon, itugna ni mo na sa saging. Pakalami ang kanon. Ngayon, manamo kay, paano, wala kay tuyo, suka rag asin. Eh mo tayo, unsay mong ganahan? Ay saging ragyapon. Ang itimpla. Ay kanang tuyo ug uwil. Mo na ilami kaayo nako. Dabis kay nako ng kalanon. Amo na itong sudan ron. Mo jud. Ako kay ganahan ko suka, na sili gamay. Dara o Oh, bunsalo. kanang, Ganahan ay kagsili lang, hindi mo kaganahan. halang-halang, nagmay. A few moments later. Amo na na inyong kuan. Ihatag mo man ka na ni mo ni kuan. Oh, ang tagiya di ano. Nag-iya sa saging. Oh. Ani, nagtaga rami ani pero wala diri tag-iya. Pero amo man po ni bahinom. Amo man po ni tug-anan nga ang imong saging diha, amo nang gitaga kay gulang naman. Nya mo nimo tag-a, nya kami ganahan mo may mulungag, Ang lungag rata. di among gitaga, igora po mi sa paglungag. Pero ang imong saging naara. Sa ila anak la kana isa kasipi, pila kasipi ani. Kamo. Anang daghan ilahan na. Ana tuwa dako ra ba kay ang kaldero na kong gikuha oh. Oh, di man po mo daghan kani po ni mahurot. Mahurot ka ninyo, mapuno na. Bro, ganahan man kay na siya. Bahinon man. Oh. Bahinon man ato nang gulong kuan gud. Oh, nasipin sinipi. Gas lang tulo ka sipi. Dili pa din isulod. Di pa. Ito sang patuluon kay daw mang tagok. Mausik magupon og daghanon nato paglungag dan og di mahurot. Sayang. Sayang man dan. May dati baboy, wa puti baboy. Di sa to pa maglungag ta sa ginagmay. Then ugma maglungag na pod. Pamahaw pa ni Udto. Oh, pamahaw pa ni udto kasaging. Kayo man tay sudan. Panihapon pod. Oh, pwede pod panihapon. Pwede magkuan man tag na patay lusong. Kay magluyang. Ginagawa mo. Magluyang. Luyang saging. Ana. Hi, mga unoy. Hinautod ta do naman nakatuon na amo ang pagpilian ng bunsalo nga saging. Kay namang gyud bunsalo aron makakaton po mo nakakita na jud mo ato sa pag anak nako sa kuang gibunsalo, lain po ng dili bunsalo, gilain po namo ng bunsalo. Para lungagon man ang dili bunsalo.
Hinauton ta nga doon naman nakatunan aning akong pagpili. Dahil salamat sa inyong paglantaw mga unoy. Akong vlog maglungag sa mi aning among saging mga unoy. Bye.